Haging. Nahitabo ni kung ang tunga sa barko kay gisuportaan sa balod nga pataas samtang ang atubangan ug likod sa barko gibira pa ubos sa gibugaton niini. Sajing. Nahitabo ni kung ang atubangan ug likod sa barko ang gisuportaan sa balod nga pataas samtang ang tunga sa barko kay anaa sa ubos nga bahin sa balod hinungdan nga mobira pa ubos ang tunga. Sources. Kini may tabo kung ang magkatupad nga bahin sa barko makasinati og dili patas nga persa paubos. Torsional stress. Kini nga persa mamugna kung ang barko makasinati og persa nga mapatuyok kiniini. Kasagaran tungod sa dili parehas nga lihok sa balod sa port ug starboard nga bahin. Panting. Kini may tabo kung ang mga palda o plate sa barko duol sa atubangan o likod nga bahin mosulod gawas tungod sa pagbag-o sa presyur sa tubig samtang ang barko mosaka kanaog o makasugat og mga balod. Pounding. Kini may tabo kung sa kusog nga panahon ang barko mohave o mo-pitch. Unya ang bahin sa atubangan niini mogawas sa tubig ug dayon molagpak balik sa tubig. Rocking. Kini mao ang pagbaluktot o pagtuis sa estruktura sa barko gikan sa kilid-kilid labi na kung nagligid kini sa daghang balod.